Uy, Dudong Junjun, may buntag. Busta man? Uy, may buntag po, brother. Matay mo ragway ayaw ang kabuntagon ron, brother. May dagway ka kay masul guro ka, dagan kag kuha guro ron. Agoy, unsay nakamaayos buntag nga. Na ako'y nadunggan ka bahay nimo? Moy. So mo nadunggan kabayan ako, kamayo na akong tao nga ako madunggan kabayan anang mga unsa na imong giingon. Kay unsa man day na, brother? Di manggod. Akong nadunggan didto, nga gipabarangay kuno ka. Kana inyong septic tank diha puno na, unya inyong kasilingan na nagreklamo na. May brother, maubitan na akong iproblemahan. Kanang among septic tank puno na kaayo na. Pero ako mga silingan nakabantay man kung giganahan na mo sila sa baho ang among kuan, brother. Pero bisag ako di na ko uyon ani. Kaysa may nagpabarangay na ako kana akong mga silingan nga murag giganahan naman na sila sa baho. Mao na imong pagtuo. Wa ka kabalo, magitry do ra ka anak nila. Sus daghan na kay reklamo na abot sa barangay. Brother, ingon sila, okay ra kuno nya karon. Ila ra day kong gisikreto. Mga marites giday kayo ni nga mga silingan, mga kuan walay mga ana. Agwantahon na ako na, tubangon na ako nas kapitan. Ila man gyud kong gipakapitan ani oy, pero okay lang. Pero dili ka maguol, brother. Na ako'y isugyot nimo, laki ni malipay yung kani. Diba atong mga silingan, nanginahangla na sila kwarta. Chismoso na, pero wala na yung mga kwarta. Ani imong buhaton, brother. O sa may buhaton na to, brother. Ani ra ni brother. Atong ipatuo, nga na ay bulawan, diris inyong luyo, duol an inyong septic tank. Imong ingnon sila, brother. Nga gipadamgo kas imong lolo, nga na ay bulawan sa inyong luyo. Dayon, imo silang aghaton ug pakalot sa bangag. Mauna lang na, ianaon na lang nimo. Mayo idea, brother. Na ako yung mga amigo nga na ako kana sila kay adag kog lawas. Kanang usa murag ka, lawas nimo murag buang. Ako ko mo tuy atong pakaluton ba. Isa lang man na. Si Kuan. Isa to, na atong unahan. Happy birthday. Si Papi Birthday. Si Richarda. Si Richardo. Richardo di ay Richardo. O si Ripatay. O si Tutski. To dili. Tutski Papi Birthday. Mana man ninyo ha? Tutski. Tutski sakto to. Kana sila, mga tanga ra na sila, mga dagkog lawas pero mga tanga ana. Dali lang mailad. Ay palto ka mga naong ato murag mga naong piso. Ato ra sulat ka piso ay mo na to. Di wala sul-sul. Basta gulawan ni sigutan. Mangtas ko sila. Ilakaron sa nato. Mao gani. Paimno na nato tuba. Kana sige. Kay mga naog tuba to. Sige. Pero di ra ko mo apil kalot, wala ra ko ilabot ana. Sige. Ikaw ray. Ako ray. Ko anila. Paluap ra ko nimo. Very good kayo. Maayo gid kang tao. Sige. Brother kay tabangan gid ko nimo. Sige. Ari na nagoy na ako pakalutan kay naman ani. Ay dapit. Ato imo na ani. Sige. Sige. Ya, adto na ko.Ulaw sa ako. Kay ari pud sa ako tanaw daga. Sige. Brother, sige, salamat. Kupahan yun sa tilak sinuhon. Lisod lang eh. Ato mong ka ay ilas tilak siguro. Agdangan, ibog na pagkato di ay. Wala ramanggod. Wala ramanggod. Ganahan ka magpapaka ng baho kayo ng kasilyas. Saan naman taon? Okay ramanggod kay guwapa kay ang anak balag. Kung saan na yang paligid dia. Ya kure mo limpyo ya anak. Matay. Ayaw pang unay silingan. Hatagi na ko what if be. Sige be. What if sabi? Ganahan mo what if kabayan sa mga uyab-uyab. What if nga si Papa Junjun mapapalaman ako? Kabuang ikaw na siya na nagpapanimo. Ikaw may naibog siyang anak. Talo. Adik, ikaw may magpapaniya. Abnormal. Damgo pa. Usba ka ng taro. Dili manggod. Nyala ko bang what if si by Junjun ako ang mapapa, dili ako yung mapapa niya. Taro nga good. Taro nga sulti dira kay noong ka kabaho agid ba sa muhangin lagi oy. Anong baho man kaya nagpagwapo mangita diri kay mo bisita karon kay ay agbangag maros bantog ra dayang mayroon dig atubang mo gudes dudong Junjun oh ha kurma baho kasuka di ara kani kay na nagpadulong nas dudong Junjun what if kitang tanan pakaluton kitang tanan kita ding upat ay way labot la tanan no kay nagpadulong na jud di ay ilom na dira kay mga gantana Agkag akong mga gwapong silingan na ara diri nagtapok. Hoy, wala to diyan, brother. Wala ka. Kay galain man kung pamati mo ra mag nakikinahanglan mo gwapo ra man kag nakay panginahanglan namo. Matay. Age murag lahi man eh. Mura magnagay panginahanglan kay gwapo-gwapo din ka namo di ay. Noon, gwapo man gud ko. Bugala da.
Kaman nga naman. Bugala. Ayuha mo raw-raw. Para ba ya tunong sa lang? Say gwapo mo. Gwapo din mo tulo. Ako na may gwapo diri ng grupo. Amoy mga brother, naglaalis naman ako. Ay na, ihunungan sa yung laalis mga brother na ako kuan niyo ipabuhat brother. Kani kay inighuman ninyo buhat, magpalit ko og tuba para malingaw ta diri. So kinahanglang ato sang buhaton dito sa amo ang ubos ba. Naamanay kuan dia brother, naamanay gibantugan gina sa una wala pa gina nahimo. Ato nang himuon ron. Gabi mga brother, gipadamgo ko sa kong lulo. Kana kun ubos sa among septic tank. Naamanay gamay dihang murag gihawan-hawan nya nay kuan. Na ako may bulawan ya. Nya gusto ko tabangan kun ninyo. Esa usa ting istorya nga. Palitang ninyo magtuba. Ug makalkal na to na nimo ang kuan diha. Usa may palit nimo kana bang mga mahalon nga inimnon ba? Ay ang tuba kay allergic wa na. Dito ka-chip anang tuba. Naapod sa point pero ilasan pa ta allergic tuba, mura pug di naog bahal. Parang nagbahal pero mas lami gitong katong imbas whiskey ba? Oh, bita mga whiskey ba, whiskey. Wala na problema mga brother kanang inyong giingon bisag unsa pa ka mahal ang bino. Basta kuyog ta. Tala mga tunata ninyo. Okay, sige, tador ta kay tay murag tinod yung bulangon na, murag kami kasi minaw. Siguro gyud ha, siguro gyud. Kuha sa taggamit dugay. Manutos ako. Sunod rami. Asang bulawan? Asang bulawan diri? Relax. So nara diri ang bulawan. Dia diri. Tatawa oh. No. Ay nakita oh. Na. Isa pa inyong dugayan. Yan. Pala ka ng sagbot na. Kuha na inyo. Sina? Dere? Ari. Ya. Kalot na. Dari kuha na dapat na dira ang bulawan. Ay ana way wakling. Ay wakling. Play mo naman ko diri sagbot god. Kita mo pagina na ng bulawan. Ayo. O kaning batuan. Na kuha na ninyo. Kana Ari. If makakaot ko bulawan yung madato mo fight ko makeup. Ay buang dilip. Gahi ko di kong fight makeup fight ko sports car. Ako kung madato ko palit ko pulo kabay. Tinod bro yung istorya. Usa ka eroplano. Usa ka spaceship. Ug usa ka Lamborghini. Sus ko. Ako madato. Palit ko usa ka sakyanan. Balay. Usa ka private jet. haya naman din yung mga ilat to mga tao walay mga buot. I-ambition mo niya. Pay. Kog madato ko. Kanyo ang gipasulti. Tila ka buok. Ako paliton kamo tanan. Nakigisulti wala. Wala oy. Iyon ko inighuman na ron. Palitag bino ka na mga gwapo kayong bino ba. Pasinan niyo ka na. Yung ulan na brad. Mo inspire ko plus mo mga tuker. Di ganin bulawan dili mo mag balas ra man ikanan. La! Uy! Dudong Junjun! Nakapakano ito malagi kag septic tank? Ay! Bulawan di ay! Bulawan! Tiktang kradi ayo nya ingon-ingon pang bulawan ay. Bulawan ay! Tiktang kuyawag style. Ay! Kaisa! Mani! Yutos ako! Ikaw dong Junjun, basigaran ka man ni Odto. Sige, gutom na ka diha. Malitson ka ron ani. Daw, kari kong kahoy, masugnod rin po. Mga brother ha. Hiya lang sa mo kay maniod to pud sa ako ha. Away man ni Odto. Run!